Balik kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, mga kaigalaan, mga igsuunan, o kumusta na kamong tanan, o kunta tagaan ta og kaalam sa Ginoo aron sabta nato o digest nato ang atong pagatun-an ini nga udto. Okay, atong tubagon ang pangutana nga unsao man nato nga makaangkong kitag kalipay kanunay. No, how to have joy always or most of the time. Kasi kay gingnanta sa Ginoo nga magkalipay kamusta ng panahon. Rejoice in the Lord always. Unsa may sikreto ani makaangkon kitag kalipay. So ang kalipay nga naa sa sulod sa to kasing-kasing, di na kinahanglan nga nagsigil ta katawa nga magsigil ta katawa diha sa kilid, murag way hinungdan nga sigil ta katawa, magpamintal na tana. Ang joy is an attitude of the heart, no? Usa ka kinaugalingan sa kasing-kasing nga nahimo kitang positive, nahimo kitang nagatan-aw kita nga kining tanan dili kita maapektuhan sa mga kasubo, sa mga sirkumstansya nga mura bang maka pull us down, kana bang makapatunod nato na malunod ang atong espiritu, kundi natay buhi nga espiritu ba malipayon sa sulod. So ang atong bersikulo niini nga udto mahipasa diha sa Juan Kapitulo 15. Mo ni ang kapitulo nga may sentro ang atong pagtuon. Mo ni ang istorya sa nga pasumbingay na giingon ni Ginoong Kristo na nungod sa atong relasyon sa Ginoo nga kita mga sanga, siya ang punuan ug ang atong Ginoong Amahan mo ang tig-atiman. Mo na giingon dinha. So, kung basahon nato ng Juan Kapitulo 15, dunay gingon din na si Ginoong Kristo sa bersikulo 11. Akong basahon, gisulti ko kini kaninyo, aron malipay usab kamo sama kanako, ug mahimong hingpit gayud ang inyong kalipay. May gitawag siya nga fullness of joy. Hingpit nga kalipay. Now, dili ni buting nun nga ang degree sa kalipay na ay mabaw na ay lawom nga kalipay, kundi sustainable nga kalipay. Kana bang kalipay nga nakasustain sa ato ba? Si Jesus nagasultin ini nga mga pinulungan ini tungod kay gusto ganiya nga magpabilin ang iyang kalipay kanato. Ang akong kalipay magpabilin kaninyo. So, di ni atong kalipay, no? Kundi ang kalipay ni Ginoong Kristo nga magpabilin ka nato. Ma-experiensyahan nato ang iyang kalipay. Diba? Natunan nato tumiaging adlaw nga si Kristo tao sa kasubo, pero bisan sa iyang nagian, nakaangkon siya kalipay. Sama nga experiensya ni Ginoong Kristo, kay siya man nagpuyo sa ato, kinabuhi sa presensya sa balan nga Espiritu, makaangkon kita kalipay. Now, dinhi sa bersikulo 4, ang ato pangutanin nini nga unsa mahimo nato nga magbabungahon kita sa atong kinabuhi, kay kini man kong relasyon sa ubas, sa ubas ug punuan. Tungod mong ganis pag kanang bunga, dunay gamot, dunay punuan, dunay gumam, bunga nga buting nun nga mauni ang hulagway sa kakristohanon nga dunay relasyon sa Ginoo, sanga siya sa punuan. O ang tuyo gyud sa Ginoo nga nato ingon pa diya sa Juan 15 bersikulo 4 nga magpamunga kita, di ba? Unsa may itong himuon? Ingon niya din na pabilin kamo kanako ug magapabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan. Kamo dili usab makapamunga kun mubulag kamo kanako.
So, naa ang pagpanghangkat nga magpabilin kamo kanako. Magpili kamo, magdesisyon kamo nga magpabilin kamo kanako. Ang atong pagpabilin sa Ginoo muna ang iyabi nga ang atong kinabuhi magkaangkon kita og hingpit nga kalipay. Kini nga magiingon ni Ginoong Kristo dinhi nga or iyang saad nga ako tuyo nga kamo makaangkon og hingpit nga kalipay. Kini nga kahingpit nga kalipay na angkon ni or maangkon ni sa usa ka Kristohanon nga nagapabilin sa kay Hesus Kristo. So, mao ni ang mao ni ang susi. Joy through abiding. Ang kalipay pinaagi sa pagpabilin diha sa kay Kristo. Okay. Now, sa akong nag-ingon, ang atong kaluwasan permanente man na, di ba? Di man mawala atong kaluwasan kay gisaran kita sa Ginoo nga kumudawat kita kaniya nati kinabuhing walay katapusan. Kung maputol ganina, di na everlasting. Kaya naputol. Buting nun nga, permanente gina. Pero ang atong relasyon sa matag adlaw, ang atong paginawi adlaw-adlaw, pagmata na to sa matag buntag o pag atong ginahimo niya ng adlaw, unsa ang atong batasan, unsa atong kinaiya, unsa atong ginahimo, nagdepende na kung sa atong mga choices ba, sa atong mga ginapili. Nagdepende na sa atong kabubuton kung sa atong sa atong sundon, matagihimo sa Ginoo nga robot. So, ang atong relasyon positionally, okay, permanente na. Di mawala ang atong pagkaanak sa Ginoo. Okay? Anak na kita sa Ginoo. Pero ang pagbehave, ang kinabuhi kung anak mo kita sa Ginoo, kung na-reflect ba na panamin ba na sa atong posisyon. Okay? Kaya ang atong practice matag adlaw, ang atong ginahimo, nag-fluctuate na, dili na permanente, kaya nagdepende na sa atong pagpanugyan o sa atong mga desisyon. Mao ganin nga ang joy nato, kalipay nato, depende na sa atong pagpanugyan, sa atong abiding sa kay Ginoong Kristo. So ang pagkaangkon ini nga kalipay diya sa Ginoo, direct ni nga resulta gyud, direkta nga resulta ni sa pagpabili nato sa Ginoo. Tungod kay kanang word nga abide sa English, ang kahulugan yun nga simple, to remain, to endure. Kung nagpabilin ka, buting nun nga naagyo ka pirme, nag-remain ka, naga-endure ka, nagahisgot kinis usa ka Kristohanon nga matinumanon sa kay Ginoong Kristo sa tibuok niya nga kinabuhi. Diba? Nagpabilin. Dili kita makaangkon o kalipay diya sa Ginoo sa iyang pagka-Diyos, sa iyang makaangkon sa iyang pagka-maayos atong kinabuhi kung nagpabiling kita sa kasalanan. Okay? Kung naatas kasalanan. Ang tinuod nga kalipay sa Ginoo, may tabo lang yun kung ang atong kinabuhi nagkaduol o nagasandurot sa Ginoo. Mao ni ang abiding relationship kay Kristo. So, unsa may ingnon ani, unsa may mga dynamics, unsa may nitabo kung kita nagpabilin sa kay Ginoong Kristo. Ang una, para magpabilin kita sa kay Ginoong Kristo, nagkinahanglan yun og full surrender. Kanang pagpanugyan yun nga dili ba 50-50, kundi full surrender sa Ginoo. Pabilin kamo kanako, mao na sa bersikulo 4, no? Sa 1:15 bersikulo 4, pabilin kamo kanako, magpabilin usab ako kaninyo. Sa mga sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan. Kamo dili usab makapamunga kun mubulag kamo kanako. Sa English pa, apart from me, you can do nothing. Wa kita mahimo. Okay? So, buting nun nga, ang sanga, wa gyoy kinabuhi, way pulos, wala siya'y kusog,
nga makita kung dili siya magpabilin sa sanga, kung maputol siya sa sanga. Okay, sa ang iyang pagkasanga, ang iyang kinaiya, tanan-tanan sa kinaiya sa sanga, na larawan yun na, o nahulagway yun na, sa iyang pagkaangot, sa iyang connection sa punuan. Di ba? Kung unsa ang iyang panit, dahon, kung unsa iyang kinaiya, way yun pagkalainan sa diferensya sa punuan. Parihag yun tanan. Kaya nga naman, way sa ikalain sa punuan, kay gikan siya sa punuan, ang iyang kinabuhi, gikan sa punuan. Muna ang surrendered life. Kanang ang tanan nga nutrina or tubig nga gikan sa yuta nga gisuyop sa punuan, dili na makalahos dito sa mga dahon aron mahimong bunga kung nagkulang ang sanga sa koneksyon sa punuan. Now, ang kanang nga koneksyon kay nang nato na batunan adlaw nga tanan, no? Dili na automatic na kung pabayaan nato na, no? Kundi ato yung i-cultivate na, ato yung tamdon adlaw nga tanan nga naga-surrender kita sa itong kinabuhi. Okay? Doon na ba tayo total or fully devoted nga kasing-kasing sa Ginoo? Dili ba half-hearted? Dili ba nga nagkulang? Kay dili yun na mo resulta sa itong roy nga kalipay nga gisaa diri sa Juan 15, versikulo 11 nga ang hingpit nga kalipay pinaagi sa pagbabili ni Ginoong Kristo. Okay. Ako maning na-illustrate sa inyo, no, na kung nagbira-bira kita sa Ginoo, nagtag-of-war kita sa Ginoo, hawid kita sa pikas, siyaan sa pikas, kay di na to itugyan ng pisi sa iya. So, bunlot na diri sa pikas, bunlot pang Ginoo diri sa pikas. So, may tabuan na, sabi nini nga bunlutanay sa kinabuhi, kay kusgan man ang Ginoo, mas kusgan man siya. Sa iya gyud ang pisi. So kung dili na to buhian ng pisi ni kay sa pag-surrender, sakit kay sa tong kamot, di ba? Kung ang pisi bitaw pugso no kuan sa atong masamad sa itong kamot, mo nang picture man nang hulagway sa usa ka kasing-kasing dumili sa pag-surrender, nasaktan, dili malipayon. Pero kung imo lang ang bukaron mong kamot, nya ang Ginoo maayo kayo, di man makasayop ang Ginoo. Kung imong gitugyan sa Ginoo, di yun na magkabulilyaso kay ang Ginoo. Pinakamaayo, pinakatinumanon o mahigugmaon, di na mabulilyaso kinabuhi sa nga ginatugyan sa Ginoo. Okay, mao na no, surrender, full surrender. Okay, ikaduha, sa English pa, dependence. Sa versikulo 5, Juan Kapitulo 15, versikulo 5, gingon ni Kristo din nga, ako mao ang punuan sa ubas, ug kamo ang akong mga sanga. Ang tawo nga nagapabiling kanako, ug ako diha kaniya, maoy mamungag daghan. Kay kung wala ako kaninyo, wala gayud kamoy mahimo. So, dili ni nga naatay ika-contribute sa atong kinabuhi nga Kristohanon nga gamay. Kaya ingon niya din kung wala ako, wala gyud kami mahimo. Apart from me, you are nothing. Zero. Zero ta kung walang Ginoo. So, ang sanga, kinanglan yung magpabilin, magdepende kanunay. Ano bitang doon natin mga hagit sa kinabuhi na to. Halimbawa kung natin problema, natay mga gisagubang ng mga hagit sa kinabuhi. Di naman ta nagakuha o kusog. Di naman ta nagakuha o gahom para ial kontra nato sa ato bang kaugalingon ng kusog o bilang sanga nga nagdepende kita sa Ginoo.
So dili gyud na mahimo nato ang pasaylo, pagpasensya, pagkakalipay kung nagkulang kita sa pagsalig ng dependence ba. Na dili kita makapamunga kung wa kita ka angot gyud sa sanga. Para gyud na makaangkon kita kalipay ni Kristo, dapat na gyud ang pagpabilin. Wa gyud mahimo ang vine, ang branch, ang sanga kung wa ang vine. Tanan nga mga himuon na to sa atong kinabuhi nga Kristohanon, diha gyud sa gahom ni Ginoong Kristo. Magpabiling gyud kita kanunay kaniya aron mahimong kahamutan ang atong kinabuhi sa Ginoo. Kay kung di kita gapabiling kaniya, buting nun mubanos ang atong unod nun nga kinabuhi ug di gyud na makapahamuot sa Dios. Now balikon ko ni kay ako naman yung nasulti sa una, nga ang kinabuhi nga Kristohanon, dili lisod, kundi imposible. Kay dili ni lisod nga atong gahom ay mao atong gisaligan aron sundo na to si Kristo. Kopyahon na to yung kinabuhi mo ng religion. Sundon ko na sa akong kusog mo ng religion. Kay si Kristo naghimon ini, nagampo, si Kristo nagsangyaw, magampo sad ko, magsangyaw ko, pero dili sa gahom ni Kristo ang langgi saligan, kundi sa ilang gahom. Kay gasunod naman sila, kakopya naman sila. Ang pagka-Kristohanon, lain. Kay ngano, si Kristo ang nagpuyo sa itong kasing-kasing, sa pagdawat na ito ni Ginoong Kristo sa itong kasing-kasing. Gipuyaan ang atong kinabuhi sa Ginoo, sa presensya sa balaan nga Espiritu nga nagrepresenta ni Kristo sa atong kasing-kasing. Tungod ni ana, siya na ang nagagahom. Mao to giingon ni Pablo sa Galacia 2:20 nga, ako na lansang kauban ni Kristo, dili na ako nabuhi ni akong kinabuhi, kundi si Kristo na pinangagi sa akong pagtuo. So dili na siya ang nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi. Pero sa sanga, ang kinabuhi sa sanga, angot yun sa kapunuan. Maputol gani ng sanga, wala pa kinabuhi ang sanga, patay. So, kainanglan nagpabilin yun ta kanunay sa punuan. Dili ni nga magpabilin aron maluwas kita nga ako i-maintain ang akong kaluwasan. Now, John 15 is talking about salvation. Dili ni nagahisgot tungod sa kaluwasan ni John 15, nagahisgot ni og fruitfulness sa pagkamabungahon ng Kristohanon. Muna yung hulagway sa fruitfulness. Okay? Pero kung saan ang nahisgutan diri nga kanang wala na munga nga sanga nga gikuha niya, gitambog sa kalayo, versículo 6 man siguro na. Sa versículo 6, ang tao nga mubulag kanako ibalibag sama sa mga sanga, nga ibalibag ug unya malaya, dayon tigumon ug gilabay ngadto sa kalayo aron masunog. Now ayon ni gunahuna ang kini sila tungod sa kay nakasala ni sila, putlon ni sila, itambog sa kalayo sa kayo. Dili kay ang kahulugan ni ini na ay may mga tao, may mga kalag nga ningon sila nga naa ako kay Kristo pero di sila tinuod nga sanga. Mo nang wa sila gapamunga. Di ba ingon diha sa bersikulo 2, ang ako mga sanga nga dili mamunga putlo niya, ug ang matag sanga nga mamunga putpulungan niya aron mamunga pagayud og daghan. Now I believe na kini nga mga sanga nga putol ni Kristo dinhi or putlo niya, hulagway ni sa mga dili tinuod nga mga Kristohanon nga nag-ingon lang ba. Nag-ingon lang sila nga Kristohanon. Kay ingon biya sa Mateo 7 nga
daghan maingon kanako nga Diyos ko, pero ako kaila kanila. Sila magbubuhat og kadautan, no? Itambog sila sa linaw sa kalayo sa impyerno. So kining dili mapuslan nga sanga dinhi sa bersikulo 6, 15 bersikulo 6. Kini sila ang mga false branches, dili ni sila tinuod, pero kung tinuod gyud nga sanga, naangi kay bunga. Bisan dili man daghan kay namay dinhi sa bersikulo 2 nga gipulungan aron mamunga og daghan. Okay? Unya kana nga bunga nga daghan, mo daghan pag yun. Kay gusto sa Ginoo magbunga gyud ang daghan, mo nang pulungan. No, ang pulong gitugot sa Ginoo parihapon na sa pagpulong nato sa mga tanom aron mulambo ang bunga. Na mo na mga pagtilaw, mga challenges nato, mga krisdanan, pagpulong na karon aron mo mugwa ang bunga sa atong kinabuhi. Dili na ron sakitan lang kita. Ay, dili ba ang Ginoo maot, kundi mahigugmao ng Ginoo. Wa siya gatugot natay mga kasakit o sa mga kalisdanan para lang gid kita pasakitan. Kundi nagyo na ituyong Ginoo nga maayo. Di na to na di man mahimo ang Ginoo makahimong sala. Di man mahimong Ginoo na siya evil intention o na siya maut or dautan nga tuyo sa imong kinabuhi. Kay kasukwahi ka na sa iyang kinaiya. So batayan na to na hunahuna nga ang tinuod lang yun nga sanga mo'y mamunga. Ang dili na munga, dili na sila tinuod nga sanga, no? Okay. So padayon ta, dili lang na nga may full surrender, no? Nagpanugyan gyud nga 100%. Unya dependence, nagasalig gyud nga nagpabilin. Okay. Ang ikatulo naman, ug dili kita magtakop, continual obedience kanang masinulundon sa kanunay. Sa Juan 15 bersikulo 9 ug 10, bakong basahon. Kung unsa ang paghigugma sa amahan kanako, mausab ang akong paghigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ang akong paghigugma kaninyo. Sama nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan. Busa nagapadayon usab ang iyang paghigugma kanako. Dinhi gisultihan sila ni Ginoong Kristo nga magpadayon sa paghigugma. Unya diha sa bersikulo 10, unsa may himuon nato aron magpadayon kita sa iyang paghigugma. Kung gisultihan kita nga magpadayon sa gugma niya ni Kristo, unsa may himuon nato aron magpadayon kita sa paghigugma. Now, klaro diha sa bersikulo 10 nga tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ang akong paghigugma kaninyo. Sama nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan, busa nagapadayon usab ang iyang paghigugma kanako. So kung gasunod kita sa Ginoo, gapadayon ang atong paghigugma. Kung wala kita gasunod sa Ginoo, wala na ito ginapadayon ang atong paghigugma sa Ginoo. Di ba? Murag mahulagway na ko ni sa relasyon sa pag-asawa. Kung padayon kita o silbi sa atong asawa, nagpakita kita nga nagpadayon sa atong paghigugma sa atong asawa, gaputol gani kita sa atong pagsilbi, mao po na pagpadayag nga murag wala ta mahigugma sa atong asawa. Okay? So si Ginoong Hesus dinhi sa bersikulo 10 nagaingon nato nga magtuman ta siyang sugo, kay kanang sugo o pagtuman sa iyang sugo dako na og kaangtanan sa pag-ugmad og kalipay sa atong kinabuhi. Mao ning rason nga ang usa ka tawo nga nagatubo sa pagsunod sa Ginoo, naggrow siya siyang pagkamasinulundon, malipayon siya nga Kristohanon. Di ba? Ang masinulundon nga
nga Kristohanon, nagatubo siya ba nga Kristohanon? Mauna siya ang malipayon, di ba? Dili kay sugot pungot ba, kundi malipayon siya gagasunod kay ang gugma niya naa sa Ginoo. Kung dili luwas ang tao, dili siya luwas ang kanang kalag, dili siya malipayon nga magsugod siya. Dili siya religion lang ba? Ang religion, no, mao taong akong gi-explain sa inyo nga himuon na nila ning maayo para kay obligasyon sa ilang religion, obligasyon nga maghimo kog maayo, mag-donate ko unsa ba. Pero nagkulang sa kalipay. Mahimo nagkulang sa kalipay tungod kay ang ilang motivation lahi sa tinuon nga Kristohanon. Ang atong motivation nga naa na si Kristo sa kong kasing-kasing, gusto kong ipakita ang ako pagpasalamat nga sundon ko ang Ginoo, kalipay ko gyud kay gigugma na ko ang Ginoo tungod kay una sa tanan gigugma ako niya. So kining Kristohanon nga nagatubo, nga nagakalipay sa Ginoo, nagapamatuod gyud niya siya luwas gyud. No? Pero kung natay sala, di ta mosunod sa Ginoo, naa gyud ang struggle sa pagkalipay, no? Kung natay kasalanan. So ato ginang i-confess, ato ginang ituad sa Ginoo, pangayuan ato pasahilo, nya malimpyo ta sa atong kasalanan, unya malipayon na kita magsunod sa Ginoo. Ang kalipay kay depende man na sa atong pagsunod sa Ginoo, dili man na sa sirkumstansya. Okay? Kalipay nato nga Kristohanon, dili man na sa sirkumstansya kundi depende ka na sa atong pagkamasinulundon sa Ginoo. So ang atong kalipay dili kay naatay maayo or dili maayo nga kahimtangan. Ang kahimtangan regardless na kay ang atong kalipay gyud, ang atong pagpasalamat sa kaluwasan ni Ginoong Kristo, mao ni ang atong gisukli nga gusto ko mo alagad nimo, gusto kong sundon ka nako Ginoo. Unya kung doon na tayo mga kalisod, doon tayo mga problema, the more nga mo ni nagatuklod nato nga magpaduol kita sa Ginoo. Paduol kita sa Ginoo, ug ang kining atong kinabuhi nga nagpaduol na sa Ginoo, the more nga naging meaningful ba, nakahatagan og kahulugan ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi, di ba? Kaya diha ra ba sa atong mga kalisod, sa atong mga kalisidanan o mga kasakit na gapakita gyud ang Ginoo kung kinsa siya sa atong kinabuhi. The more nga mapakita siya sa iyang pagka-Diyos sa atong kinabuhi sa panahon sa atong kalisod, the more nga ma-encourage kita, the more kita may kalipay kita. So pamanunungan nato ni, doon na ba'y na pamatud-an or inyong na pansin ba? Inyo parang napamatud-an o naimatud-an nga murag na connection kanang inyong pagsunod sa Ginoo kalipay sa inyong kinabuhi. Na the more kamo nga nagsunod sa Ginoo, pag kakita ninyo sa inyong kinabuhi, no, na nagtubo ko din yung kalipay. Doon na ba yung mga kausaban sa imong kinabuhi tungod kay nagasunod ka, nakaangkon ka kalipay niya, nakita na po nimo nga na kini nga kinabuhi usab. Sa una dili ka malipayon, sa una dali na ka mo reklamo, dali ka magagulbol, pero sa grasya sa Ginoo nakatuon ka sa pagsunod sa Ginoo, katuon ka sa naamguhan nimo nga diha sa Ginoo nakaangkon ka og kaluwasan, kapatawaran, kagawasan sa imong kinabuhi. Mo na nga nagasukli ka o kalipay sa pagsunod sa iya. So ang kalipay ni nga atong gisgutan sa mga takop kita niya atong pagtuon sa niining topiko sa kalipay,
gikan yun sa sulod, bunga sa balan nga espiritu. Di regardless na kung sa kaimtangan nato sa gawas, kana nga kalipay naa sa ato kasing-kasing. Dili na to tugutan nga naay makakuha na nga kalipay, no? Sirkumstansya, tawo man o unsa man nga kahimtangan. Okay. O kung kita malipayon nga Kristohanon, madanihon kita nga Kristohanon, attractive kita sa uban. Dili kita makadani o makaagni sa uban kung kita mismo wala nakaangkon ini nga kalipay sa atong relasyon sa Ginoo. So kung doon natin kasalanan, okay, guilty kita, wa po tayo kalipay. Kay atong nabatian sa atong kasing-kasing ana kasubo o kaulaw sa Ginoo. Pero mga natagpasaylo sa Ginoo, kay pasayloon man ta niya ug ibalik niya ang kalipay, no? Mo na kay pareho kay David nga, restore unto me the joy of my salvation. O ang makapabili nato ng malipay gyud mo, abay kita sa Ginoo. Pero sa sanga na nagpabilin sa punuan. Okay? Surrender adong tanan, magsalig kita sa iya o musunod kita sa iya. Dili ni sa atong kaugalingon nga gahom, kundi sa gahom sa Ginoo nga naa sa ato sa presensya sa balan nga espiritu. So daghan kayong salamat ni atong pagtuon karon ni nga udto, winautunta nga ang kalipay sa Ginoo magpabilin kanato, ang kalipay nga moy atong kusog sa pag-alagad. O dili kita magkalimot nga kini nga kalipay bunga o ato gyud i-claim matag adlaw, no? Daghang salamat og dinhi nagtakutob dinhi nga tung pagtuon karon.